Gitang balan sa Makati City Veterinarian's Office ang usa ka migratory bird human kini nadakpan itong weekend. Samtang gideklara ang state of calamity sa upat ka mga rehiyon sa nasod nga naggrabihan sa pag-igo ni Bagyong Paeng. Ug sa nasod Iran, mas nisamot ang ginahimong lihok protesta sa mga rights group. Ani ang report ni Jaira Mundez. Gidala sa Makati City Veterinarian's Office sa Davao Oriental ang usa ka peregrine falcon human nakasinati ug pagkaluya. Sumala sa Makati Senro, gisurrender ang moong langgam sa buhatan niya dung Lunes, Oktubre 31, gikan sa Barangay Makambol dihang nadakpan kini niya dung weekend. Ang peregrine falcons sagad nagikan pa sa laing nasod sama sa Japan, China ug Taiwan. Kabahin sila sa migratory birds nga nagalupad sa nasod matag tuig una pa man ang winter season. Hinuon gisiguro sa mga otoridad nga luwas ang kondisyon sa maong langgam. Samtang gipailaom na sa state of calamity ang upat ka mga rehiyon sa nasod nga nagrabihan sa pag-igo ni Bagyong Paeng. Sa gipermahang Proclamation No. 84 ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kagahapon, gideklara kini sa Regions 4A Kunkalabarzon, Region 5, 6 ug Sabang Samoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Kunbarm. Ubos sa mga kamanduan, ginapapaspas ang rescue, recovery, relief o rehabilitation efforts sa gobyerno o private sector alang sa mga residente. Gipakontrol sab ang presyo sa mga nagunang palaliton sa maong mga lugar. Epektibo ang state of calamity sulod sa unom kabulan, gawas na lang kung sayo kining bawion sa Pangulo, depende sa sitwasyon sa maong mga rehiyon. Ug sa nasod Iran, mas nisamot pa ang kagubot nga nasinati tungod sa ginahimong lihok protesta sa ubang Iranian right groups. Nagsugod kini ni adupang Setyembre human namatay ang 22 anyos nga si Mahsa Amini samtang ana sa kustodiya sa kapulisan. Napriso si Amini tungod sa giingong dili tarong nga pagsuot sa iyang hijab. Gipagula sab sa kapulisan nga heart attack ang hinungdan sa iyang kamatayon. Sumala sa mga analyst, ang matag-adlaw nga rally dinhi ang nahimong dakong hagit sa Islamic Republic sa ilang kasaysayan. Kapindusyentos na ang natalang patay ug libuan ang napriso tungod sa maong mga protesta. Jaira Mundez para sa Bayan.